Hi sa mga readers and listeners sa Yusinian Freedom Board. Welcome back again sa usa na sad ka confession. O kini nga to ang confession nga basahon garon daghan kaayo ang nagpaabot. Kay daghan ang gaguol, daghan ang galagot, ug daghan ang dili makadawat sa ending sa confession niyan. So karon mga readers and listeners sa Yusinian Freedom Board, aniya na ang confession ni Kurt. Hi, I'm Kurt. Kabalo ko nga kailan mo sa ko ang character sa confession niyan. So no need ra nga magpaila-ila pa. Isahan lang ni ako kay kapoy og type. O gipugos ra jud ko ani sa iyahang igagaw. Katong confession niyan, shortcut trato para nako. Ako rasad ni nga i-shortcut. Basta ang importante, masulti na ako ang side. Siyan, first kita na ko niya sa kasal sa magulang sa ko ang classmate. Ambot og nakahinumdum ba siya nako ato. Year 2016 pa. Dugay na kaayo. Mao pa to pag first year college nako. Boys, mga bro, di good na to ikalumod. Basta sexy o gwapa gani matrak jud ta. Ayaw kog ignag dili. Tutukan pagani nato. Pero kung torpe ka, igo rata sa lantaw. Insulto manggod para sa mua pag ma-reject. Humana mog kaon, nilingkod mi sa table. Kung asa nakabutang ang mga ilimnon. Nag-inom dahil ni dool silang pero dali ra kaayo. Igo ra nagpicture ming tanan, din hawa dayon siya. Wala gani ni hay. Nawala ra dayon nga murag buwa. Wala ra pud ko. Di baya malikayan ang picture. Dayon gitag ko sa magulang sa akong classmate. Ingna kog bakak mga bro. Katry jud mo og pang-stock sa mga gipangtag. Mao na ako ang gibuhat. Nakit-an ako iyahang nawong sa giad. Pero ni bulan na ang nilabay, wala jud ko gi-accept. Gisige na kog stock. Hantod, nalimot ra ko. Nakauyab ko, gibawagan ko. Nakauyab ko, gibawagan ako. Ingon ani man ang kinabuhi. Hangtod nakapabuntis ko. Actually, nangahubog ra jud mi atong uyab nako siya. Og weeks ra, nabuntis nako siya. Pero wala ko gamahay. Chicks boy, basta pag single ko. Pero bro, kabalo ko makontento. Pag naan ako'y uyab, maorag yun na. Nabi atay mga igsuon nga bayi. So gipanagutan ako. Gatigom ko, pero gitago ranako sa akong pamilya. Kay patay ko, isog kaayo ako ang mama. Pag 6 months sa tiyan ni Isabel, niuli siya sa ila. Ni kontak-kontak pa siya nako. Hantod, wala na. Di unta ako musugot, pero kay nilakaw manggod siya, wala nako. Usa ka adlaw, ni text iyang igagaw nga nanganak daw si Isabel. Pero sa ilahara. Human, gibilin ang bata. Wala na daw ni balik, pila na kaadlaw. Ako dayon gikuha ang bata. Kaya langan, ug akong pasagdaan. Ako baya tong anak. Gapakitabang ko sa akong tita. Una, giyawyawan pa ko. Pero, gitabangan ra gyapon ko. Di naunta ko mo eskwela, kay maggalam na lang ko sa akong anak. Pero, patay gihapon ko sa akong inahan. So wala ko'y choice, kay tunga-tunga sa June. Nagpa-enroll unta ko, pero naay lacking sa akong major. Major pa jud nako. Nihangyo ko sa akong prof, nga pwede ba to matapalan, kay naaman ko'y sakto nga rason. Nisugot og niingon siya, nga adto ako sa library 1 PM. Niadto dayon ko, gidala na ko akong anak, kay wala may mabilinan. Trabaho si tita og tito. Ako mga igagaw,
ga eskwela pod. Wala jud ko'y choice. Well, nag-answer ko, nakita na ko siyan. Di ko katuo nga didto siya nag-school. Nisulod sa library, pero wala ra ko kay kabalo ko, kita na siya nako. Pero murag wala jud siya kailan ako. Naulaw ko kay nagkugos man ko og bata. Imbis nagkita na migbalik. Sa tinuod lang, kung first time nimo siya mamit, makaingon kag isnab or maldita. Pero abtan ana, pila ka oras nga magkuyog mo, saba na kaya na siya. Ingon ana siya pagkababayi. Grabe ka humble pod bayhana. Di siya ganahan nga bayluan bitaw nimo iyang kayo or iyang natabang. Kay insulto daw sa iyaha. Nagurong-urong ko, kay naulaw ko kay sa una, katawan ko sa kong mga classmate. Kay dapat daw inahan sa bata ang naa sa akong kahimtang. Pero gibaliwala ra nako. Ni dool si Ann, ni offer siya og help. Diunta ko, pero wala ko'y choice. Para sad maduol ko niya. Naglingkod sila, pagtaod-taod, paglingi na ko, nakatulog. Nagkatawa ko sa kong nahuna, kakyut niya ay. Gisalay pa ang tiil sa pikas bangko. Wala man pud siya kasabi. Nibalhin ko sa dool niya, kayang ulo manggod, gapaling-paling. Basin niya mahulog sila. Pero, nakamata man noon. Nangadto sila sa klinik taud-taod. Nisunod ko. Grabe bayhana. Believe kay ko. Ka-imagine, kabalo siya unsaon pag-ilis sa diaper. Iya pang gitrapuhan og wipes. Wa jud ka arte-arte. Didto ko ni believe niya. Di ko kaila niya, pero the way siya mutagad sa akong anak, mura mag-inahan. Mura gihilig jud siya og bata. Niadto ko sa room. Pagbalik na ko og lili, nangatulog silang duha. Akong anak, tulog pod kaayo. Innocent kaayog naong si Ann. Murag kanang walay kaalam-alam sa mga buhaton, di ay to, master. Gipangita na ko siya og nakita na ko sila sa may registrar office dapit. Naglingkod sila ug ako silang giduol. Iyahang gihatag akong anak ug iyang gikuha ang bag sa klinik. Well, naghulat ko sa parking lot. Gawna-huna ko kung saon ako pag-convince para mukuyog siya. At sa dihang si Ethan akong girison ug nikuyog siya. Kalipay na kaayo nako. Pag-abot sa kondo, iya dayon ko nga gitudluan, tanan-tanan. Dili ko katuo siyang pambarog nga kabalo siya atong butanga. Siya manggod nga babaye kung imong lantawon, walay alam god sa mga buhaton. Kanang kung first nimo siya makita or makaila, makaingon ka nga arte ni, wala ni alam sa mga buhat nga ingon ane. Pero if makaila ka niya, kaingon kang sayop di ay. Nagtabi mi kay kulit kay siya. Sigig pangutana, ngano daw walay mama si Ethan. Namatay ba daw? Nalingaw ko niya. Lami kay siya ihag, nga di nabuyan. Kay nalingaw man migtabi, wala na mi kabalo nga ihang mama, sige nagtawag. Pagtubag niya, grabing yaw-yaw. Mura gipalusot na niya tanan, wala Japon nito o iyahang mama. Hi Ann, abi ni mo wala ko kadungog si mga alibay katong nigawas ka. Gili-li te ka. Hangtod nga nitug-an na lang gud siya sa tinuod. Og nag-video call na jud sila. Nangayo og pasensya siyang mama. Pag-ugma, niadto mi sa ila. Nangayo na sad ko og sorry. Suko jud iyahang mama. Pero wala ra yun niya gipahalata. Kay luuran kaayo iyahang anak.
Gilantan akong anak, pero ako'y tinuod nga amahan. Siya nga di, siya maoy nabalakag maayo. Naghilak nagtawag siyang mama, imbis mabalaka ko, pero lahi akong na-feel. Nagkatawa hinuon ko. Lami sa feelings di ay nga nakay kauban sa kinabuhi sa pag-atiman sa imong anak. Didto mas nagpursigi ko. Ni-confess ko siya ha, pero gikataw-an ra ko sa iyahang kagara-garaan. Isa ka adlaw pa nga gikilig ko, suko siya, abi niya nga namiga kog lain. Since grabe na siya og effort na mo good, so ako na pud ang mag-effort. Padung to 18th birthday niya, akong gisabot iyahang mama og ni okay man sad. Ganahan kay ko the way nga tawgon ko niya og love. Fave kayo na ko na. Strikta kayo siya it comes to Ethan. Grabe jud. Dili ka kagunit sa bata basta gikan ka sa CR nga wala ka nag-alkohol. Birthday na ko. Dayon gauna sila sa Vikings. Pag-abot na ko, naa sila sa gawas. Pagkita na ko niya, di ko katuo. Kagwapa man lang yun niya. She's wearing a light ra kaayo nga makeup. First time na ko siya nga nakita nga nigawas mi, ngaing ato siya. Kadras lang siya og simple. Pero pag-abot sa mong balay, kadali bagod na change siyahang mood, natog man diretso. Akong gikuha ang cellphone nako nga nasihang bag. Og nakit-an nako ang text sa akong ex. Mao di ay. Ako gud siya nga giamaman ato nga time. Nadugay pa, na okay na mi. Nalipay ko. Giparehistro na mo si Ethan, kay ganahan siya nga marehistro na kay luoy daw ang bata. Iyahang name akong gipabutang sa rehistro. Di unta siya kay respeto daw sa mama. Gyalalis pa mi. Pero ako Japon ang nasunod. Niuli mi sa akong parents ug dawat nila si Ann. Happy na kayo ko. Bunyag ni Ethan, nagsugod og pakita si Isabel. Nabalaka kayo ko. Nihangyo siya nga makita niya si Ethan. Nagduha-duha pa ko og oo. Wala ko ni sulti ni Ann, pero siyang lihok, klaro kaayo nga kabalo na siya. Nagistorya mi, ako siyang giingnan nga ayaw lang good kabala ka love. Di man ikaw gabuntis ni Ethan, ikaw man ang mami sa iyahang birth certificate. Nakita nako sa iyahang nawong nga mura siyag na shocked, nga murag nalipay. Nagkatawa na lang ko. Ako siyang giingnan nga dungan migkaon. Na curious iyahang nawong, pero wala ko kasagang sa iyahang ingon. Nga kiss sa. Dili siya ingon ana. Gisampalong gani ko katong gikisan ra na kog smack. Kay wala man ko katingog, gilambahan ko niya sa sira sa sakyanan. Og nilakaw nga walay lingi-lingi. Pagkaod to, natingala na sad ko. Kay ingon na sad siya nga I want kiss. Nga dili maniingon ani siya before. Dagan dayon ko kay basin man luod. Ana ra ba siya nga gigutom na siya. Padung nako sa gate kay moadto nako sa parking lot. Ug naay nitawag nako. Si Isabel. Nagpakiluoy nga makigbalik. Diretso rajud ko og lakaw. Og sa dihang nakaw-nahuna ko na nasian karon sa parking lot, nihunong ko og akong giingnan si Isabel nga wala na siya'y balikan pa. Wala ko ga-expect nga iya kong gikisan sa lips. And guess what? Naa si Ann galantaw. Nagdali-dali si Ann og lakaw. Nisunod ko, pero lagot na kayo siya. O giingnan ko niya nga ayaw og dare good og sunod nako. Dali kay siya nga nakasakay og taxi. Nidiretso ko sa balay sa iyang auntie, pero walay tao dito.
Niuli ko sa balay nilang Ann, nana kong anak dito. Niuli dayon ko sa kondo, wala po siya dito. Gitawagan ako, di na po siya makontak. Gipangutanan ako iyang mama, wala siya kabalo. Giadto nako si Isabel siyang boarding house o gipangutanan nako. Unsa gud siya karesponsable nga pagkainahan. Nangayo siya og time, bisan kadyot lang. Di na ko sad kaya nga ipagkait si Ethan sa iya. Niuli ko sa kondo. Gahuna-huna ko og maayo kung unsaon nako. Si Ann kay wala pa. Sige kog balik-balik sa ilaha. Wala siya didto. Gikulbaan ako. Gusto nako mo report sa mga pulis, pero misulti ihang mama nga okay ra si Ann. Naghulat ko nga mobalik siya. Ni eskwela siya, gahulat jud ko niya gawas sa iyang room kay mananghid ko nga gaan ako si Isabel og time ni Ethan. Pero wala ko niya gigawas. So akong gitawagan, gi-off niya iyang phone. Gilikayan ako niya. Nilakaw ko kay guhulat na si Isabel. Gikuha na ko si Ethan o gidala na ko sa SM. Pag-uli na mo sa kondo, wala na iyahang mga gamit. Nakahila ko kay kamingaw sa balay. Nibalik ang time nga kami na lang ni Ethan. Sa akong unahuna, biyaan nami. Anak pa ko sa kong anak, nga gibiyaan na ta sa imong maminak. Gitawagan ako siya, di mo tubag. Miadto ko sa ilaha, gidala-dala na ako akong anak. Naabtan ako siya nga tulog. Klaro kay siya nga gahilak. Mura gikumot akong dughan. Balik na sad ko, og naabtan ako siya nga tulog. Pero lahi na kay naanay mga beer sa iyang kwarto nga di man jud ni siya moinom. Samot nga mura gikumot akong dughan. Nakaana ko sa kong kaugalingon nganong nahitabo maninamo. Human sa klase nako, ni diretso ko sa ilaha. Og iya kong gibulagan. Wala man lang ko gipa-explain. Sa akong kaguol og kalagot, wala ko kabalo. Nisugot pud ko dayon. Og gidala dayon ako si Ethan og uli. Sayop kay ko atoan, kay dapat di to mao akong buhaton. Nagpatambag ko sa akong barkada. First time nako ni effort og bayi. Gi-surprise nako siya. Palitan nako siya sa iyang favorite cake og ice cream. Nakita jud nako nga ni-smile dayon siya og nihag nako pagkakita niya sa ice cream. Magkatawa ko magunahuna. Hangtod karon, mura siyag bata nga giam-ama nako og lollipop. Nag-okay mi. Pagka Valentine's pod, ako siyang gi-surprise sa kondo. Kaming duha sa akong anak, abaling lipaya man lang yun niya. Mao makapabilib sa iyaha. Kay gamay rang effort, ma-appreciate gud na niya. Di man ko tig-surprise og tighatag og gift before pa sa akong mga ex. Ako pa man gani ang hatagan og i-surprise. Pero ni Ann, nabuhat yun na ako. Nagsabot mi nga palitan na mo si Ethan og costume para sa birthday. Human simba at tumig SM department store. Nangita mi sa nina. Mao to ang memorable kaayo nga time namo as mag-asawa. First time namo nagpalit og gamit ni Ethan together. Kanang first argue namo, kanang sweet kaayo siya nako. Kanang galagot na siya pero ikaw gikilig. Human adto mi sa groceryhan. Ana siya nga, "Daddy, my turn." Wa na ko katingog kay it comes to budget for konsumo. Siya na jud na kay og ako bisan unsa ra akong paliton. Birthday ni Ethan. Happy kayo mi sobra. Og wala ko kabantay nga giduol di ay ni Isabel si Ann og bisag unsa na lang ang gisulte. Didto gasugod ang tanan.
Hinungdan nga wala ko kadayon og propose niya. Happy turn to sad. Niuli si Ann sila ha. Ako gisundan. Dali kay siya nga nawala. Niadto ko sa ila pero wala man siya sa ilaha. May balik ko sa kondo ug si Isabel nasa may guest area. Kung dili lang siya bayi, lami kay siya kulatahon that time. Niluhod siya. Nangayo siya sorry. Ug didto ko na shock sa letter nga iyang gihatag. Kurt, please give Isabel another chance to be your partner and to be Ethan's mommy. Ug ni-text siya nga maybe dire lang kutob akong matabang ninyo Kurt. Sakit na kaayo. Panahon na sad siguro nga ako na sad nga self akong pilion. Pero di sa ingon nga wala ta mo gilove. Gibuhat na ako ni para ni Ethan. Dili para ninyo. Since kabalo naman imuhang parents sa imong kahimtang, naanay makatabang nimo. Maybe gipadala lang ko ni Lord para tabangan mo ato nga time. Pero dili para kuyugan mo hangtod sa hangtod. Gibulagan ko niya through phone. Pag-call na ko, di na makontakt. Sa akong kalagot, gisunod na ko iyahang letter. Without thinking kung giunsa gibeg ni Isabel sa iyaha para biyaan mi. Gitagaan ako chance Isabel. Oh, akong gipapuyo sa kondo. Kauban namo ni Ethan. Paguli pod namo sa dumagyate, gipakuyog pod nako. Gi-unfollow nako siya tanan sa iyang social account para makalimtan nako siya. Kay kabalo ko nga magmaoy na pod siya sa FB. Pagka na mahitabo, di nako kaya magbasa. After 1 month, gipapauli ni mama si Isabel. Kay galagot si mama. Wala sila nagkasabot. Nag-away sila. Nabalan ako ni Marian nga mao ni decide kag adtog Manila. Pagkabalo nimo nga si Isabel naa sa mo nagpuyo. An, di ba mao na imo ang sulat? Patagaan og chance. Akong gitagaan. Naghulat ko nga mo kontak ka nako kay wala ko'y idea asa ka kontakon. Kay tanan na lang social media nimo, akong gibulong, naka-deactivate ka. Wa ko'y ma-search nimo. Maong naka-decide ko nga mo transfer na lang sa mga lugar kay gitry nako ako ang best nga magka-okay mi ni Isabel pero di jud lahi raan. Sorry Ann, kay tangara kayo ko ato nga time. Wala man lang nako lantawa ang agi sa sulat. Kabalo ko nga wala na ko'y karapatan pang muingon nga baliki mi. Pero katong last chat nako nimo, I mean it. Ann, grabing singot nako atong tulo. Tungod sa kaulaw ug sa kakulba nga muingon baliki mi. Kabalo ko, you are now happy with someone. Pero unta, sana walang someone. Bitaw, we miss you so much. After pandemic, pwede kaayo ni mo kwaon si Ethan dire para di na ka magtago-tago o communicate ni Ethan through mama. Kabalo ko sa kay nasakpan tamo nga ga video call mong mama. Hope magkaistorya na punta. Admins, readers, listeners, thank you. Punta sa mga readers o listeners, klaro na unsay tinuod na nahitabo sa moa. Nakabalo ko ani nga confession kay tungod sa ig-agaw ni Ann.
ni chat nako nangayo og copy sa birth certificate ni Ethan. Mao di ay kay gipangayuan dahil siya og proof. Dari lang ko kutob. Daghang salamat. Og mga readers, listeners sa Yusinian Freedom Board, mao ka to ang confession ni Kurt.